Hi everyone, this is your Princess and welcome back again to my YouTube channel. Good morning guys, manglaag dito karon guys ug mao na kong suot karon guys ug na-make up ko gamay guys kay para po fresh at ko gamay guys ug mulakaw na si medyo mal dito diri sa Bisaya Squad. Naa po si James Oka. Si Jack ito muna akong mga kauban diri guys tanan-tanan. So maora, see you again. Sumal dito guys na sumal dito guys. Guys, kinang gawas na mi guys. Ug nasa lang dito guys si Roy nagpicture sa amo ang balay guys diri sa Japan guys sa amo ang gistihan. Guys, nanglakaw na mi guys. Nagsugod na mi og laag karon guys. Wow, nice kay there guys. Nindot kay og mga view na pud sugod guys. Asa mo dito eh? Oh guys. This is snake. Ha, unsa man? Unsa man langga? Sugod na miglaag karon guys og naa si medyo mal dito guys. Igaw na si medyo mal dito. Mag-vlog ta ano guys kay para na lang pud nga namoy matara-tara sa mga vlog diri guys nga update na mo sa Japan. Queer. Oh. Okay, medyo layo na mo ang nalakwan gamay guys og happy to may makabot siguro mo destination or basta ni kahapon pa siguro may maabot. So laban is life lang guys. Guys, kikibukatan ka sa ako ang bag karon for today. Si medyo malito ang nagdala sa ako ang bag guys. Bukat ko mag lagi butang. Ala ang Zed, palihog sa ko sa kong bag. Zed, Hala. Nagbili ng bag. Hala. Paita deserve. Bit ko guys. Pagmay salamin. Hayo. Yes, Day. Musang lakaw yo, kira. Okay ra ay bukat ko bag. Kasi medyo balito guys, kita lagi niya akong bagay. I love you Roy, kasi mong kabuutan. Kita lagi akong bagay, bukat kaayo. Puta na 1,000 man daw dili. Tubig, kaya Oh. Kailangan mo kape. Tubig mo? Daw niya kape sa ta. Oh my god, ano ba kape dili? Ay tubig. Ako na. Maning, agak na. Soda water. Maning, kana Tubarisrat, kana Na, na sodium. Sodium. So, maning, kapila bugno, boy. Tong, paham ko tong topikan ako ah. 120. Yeah. Yay! Nakuha sa danay. Balitan na itong tubig eh. Yo, patabang ko tubig, kuha nga no 20 yo. Ay, giri ko, 20. Yeah, kuha nga ko no 20 daw. Kuha nga tong 20. Ini. Thank you. Dara to nga. Hi, cheese meal. Oh. Ang naran mo kape gito? Asa din mo kasi palit para kay snake guys. Sige gito. Yan nga pinanggat ni snake. Sige good. Sige pinanggat good chay. Boom. Yeah, nana. Yay. Dumi-dumi mag-order. Thank you. Guys, na ako ang gi-order guys. Itabangan ko ni Apitong guys. Thank you kuya. Ay, dito mas pangayuan. Guys, ato lang tinawan na lahang drinks guys. Putilaw. Mga drinks dira guys. Lami siya dai. Lami sa. Igmong drinks tay kumusta dai? Lami ra pero kanang nahurot ra na ho. Mayabong gana dali ya. Guys, manglakaw sa mi guys kaya man na bigyan sa mga drinks. Nga mo ang ipapalit dito sa unahan. Ngani kandidat ang view guys, ang Japan guys. Mao ni siya ang view guys, dagan kayo mga building.
na nag-video pa si Jimboy guys para makita niya ang mga builder sa Japan. Guys, tingnan niya ang territory sa Japan guys. Dito na kami, nakumbag guys. Libertang ibukat pa, way mo tabang kung ano sa kumbag. Sila kapuyat kayo Japan guys. Bukahan kayo kumbag. Yo. Bukahan niya kumbag. Yo. Kini ka mo, wala ka mo palit. Boy. Boy, kana na ako siya kanimo boy. Unsa man? Kana na mo boy, palimot sa ko yung bag dalali. Lagi sa man ang bag. Ko ano sa kog dalali ko bag. Talana, disarm na nimo. Wow, nice. Kasugod-sugod na kalami ang mga view there guys. Hi guys, nakasulod na diri sa Shibuya guys. Naala mi diri sa sulod pero amot lang sa mga ay nagagay ang mga daghang mamarigya og mga pagkaon guys. Welcome to Shibuya. Naala mi sa Shibuya guys, sa Shibuya Scrabble Square. Naglaag sa Mig Mall guys. Mga tao dili guys eh. Naghanap kita. Mga ganun ako picture ni Hachiko guys. Naara dili guys gamay ra kayong galing niya guys. Guys, mag-Starbucks mi karon guys. Kanang kuan magpalamig sa gas kay medyo init kay medyo gutom-gutom na ko. Kami guys kay makaon na. Pagdali sa sulod guys sa Starbucks. Pag gutom na og gilakaw guys, mangita sa mi og makaon na mo guys kung asa may mga ha? Tulo sa pharmacy guys kay mapalit ta og kanang mga drinks guys. Pag-vlog na ko sa ko ang order guys nga ramen nga model din pinakasikat nga ramen daw dito sa Japan. So guys, order na mi guys. Nabot akong food guys.